So karon mga kabiyays no, nag side trip ta diri sa Tagaytay mga kabiyays no, na mao ang ginatawag na boom. Welcome to People's Park in the Sky mga kabiyays. So si Master mga kabiyays no, nagkuha na siya kwarta mga kabiyays sa bayad sa entrance mga kabiyays kay 1 million ang entrance ra mga kabiyays. So karon mga kabiyays saka na ta no, padulong dito sa tuktok mga kabiyays. So nindot kayo ang ato ang view diri mga kabiyays kay naapod ta sa taas sa bukid mga kabiyays no. So karon mga kabiyays uban nimi adto pa dito sa Tumoy mga kabiyays. So karon na diri ang kita natong Tagay City mga kabiyays. Ay, Tagaytay City na siya mga kabiyays no. Palahubog lagi mga Tagay City na mga kabiyays. So karon mga kabiyays wa pa ta nahuman og saka dira sa Tumoy mga kabiyays no. So karon palakaw gyapon ta mga kabiyays. So tanaw-tanaw ta sa palibot mga kabiyays no, nindot kayo kabiyays. Overview jud kayo mga kabiyays no. So nata sa taas. Sumadto po ta sa Tumoy mga kabiyays. So kita para makita na to ang kanindot mga kabiyays. So karon naa na ta sa taas mga kabiyays. Ay pasaka na jeep mga kabiyays. So purting utong ana mga kabiyays, daghang nagsakay mga kabiyays no. Nindot kay mga kabiyays no. So karon mga kabiyays mao na ni ang pinakatumoy diri sa P-Park nila mga kabiyays no, diri sa Tagaytay mga kabiyays. Kita na to mga kabiyays. So na jud to sa pinakatumoy mga kabiyays. Kita po na to diri ang mo padulungay na mulupad mga kabiyays oh. Abi na kog mulupad mga kabiyays no. Baba mo diya mga kabiyays no. So kita po nato dira ang taal mga kabiyays. So dira mga kabiyays mao na ang taal mga kabiyays oh. Klaro kay mga kabiyays. So karon mga kabiyays no, pababa na ta mga kabiyays no. So padulong na ta mo uli mga kabiyays no. Kita na to mga kabiyays. So naipasaka na jeep diri mga kabiyays. Puno-puno siguro na mga kabiyays. Bali namgoy pa pugmong pasaka kami kabiyays na ibayad na mga kabiyays. 1 million po na ibayad ng jeepa mga kabiyays. Mahalon ka ng jeepa mga kabiyays no. Biyahing langit kabiyays. Biyahing langit na siya mga kabiyays. So dayon pagpauli ng mga kabiyays no, sakay may aning tricycle mga kabiyays. Purti gamaya ani mga kabiyays no. Purting lowered kay mga kabiyays. Purti yung lowered kay mga kabiyays na sangko na ning flooring diri sa kalsada mga kabiyays oh. Purting gamaya ang kabiyays. Makita ng kamot aning driver ng kabiyays. So purti na kung naa ko sa siko dapit pidir ko siko na ning tawhanan ning kahinayak na sa mga kabiyays.